Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa Akilis. Pasalamatan ta ka nga mianhi kagyud. Aron mo duyog sa akong kasubo. Ning nabaniog karon nga mga sayop nga balita. Husto ka, madam. Maugid na'y akong tumong. Tungod kay, dili ko makatuo nga ingon mo ana kadautan. Taan pa ko. Kung sa ilang tuyo, kuya Agwa. Ilang kitagtangan o breaking nga sa kinan ni Mamilda. Dautan ka tumong ni Madam Doria. Nimpaganin ni Mamilda. Nya, kuya Agwa. Kanang atol na silang pasagdan. Oo. Kaya diglakaw nila. Ako nang ibalik. Patuon ta sila. Nga milampos las ilang tumong. Nay, kuya Agwa. Tanawang mga buwang eh. Nay, yung kapit-apir pawa. Nakuha ni mo picture? Wa, oy. Pasin makamatong sila sa kinidlap ining flash. O sige. Gusto dito. Sige. Dinig ka lang. Ako rin may baw nila. Okay na. Ayos, okay Ayos, kayo. Sa pamadib kayo ta. Tana. Simpat ta. Tara, sibat ta. Ano na yun? Oy, Oy. Bawala na gapon mo. Wala gapon mo mausap. kaklaro ana? Agwa. Agwa. do. Agwa, Trabaho lang please. ning amo do. Walang personalan do. Bitaw, amigo biyata ha? Peace, Brad. Okay. Managsama ta. Ako sa trabaho ang pagdisiplina sa mga badrungon nga sama ninyo. Sama na mo, badlongon? Paroy! Dagan! Ay! May pilit ang akong tiil sa iyo ta. Oy, kung sama ni? Dili ko Ay! magkatikang. Oy! Nga naman hasta ko poroy! Ay, lipilit! Mao ninyo mahimutangan ng sangtod. Ha? Jeric, kanaog na diha. Uy! Jirek! Naade ka diha. Oo! Kumusta pa? Kita ka sa mo hitso ka mo por Madrid. Kumustahon pa minimo? Ako karon. God! Di ko makasingkit. God! Aray! Ako mo singgit unsa sa ko. Di ko kasinggit. Yay! Di nyo do. Di ba daw? Dili mo pwede mo singgit. Diha na mo. Tana, Jeric. Ay, upaw. Oy! Singgit ako. Di nasad. Unsa man ni Ang oy? cellphone, hoy! Ang cellphone mo, may load ba? Ang imo day. May load. Kinalang matawag na ito sa Madam Doria. Magpatabang tayo ng atong kahimtang karon. Di ko magkairog. Di na ako mairog. Di sa akong marugan na ako mga tail. Di na ako matikang. Kinalang mahibaw si Madam Doria. Nga, niya sila si Agwa o Jeric. Sige na, pagdali! Magdali ko. Wa man sa ko'y load. Sa imong personal nga opinyon, bituo ka ba sa mga isyu nga gihanok nga rin namo ni Divino? Kuhan? Wa gyud, madam. Basig, naiko ka lang, Hilda. Okay. Medyo lawom namang gabi eh. Panahon na nga mamahuway na ta. Claudia! Madam? Tultuli si Miss Claro sa iyang kwarto. Sige ka panglingi, ma'am. May gipangita ka? Wa man. Ni anata? Mauni ang imong kwarto. Salamat. Biyaan ta na ka. Sweet dreams. Tuwa na siya. Asa na ka sila si Jeric ug Achilles. Tuwa pa ba ka sila sa sud sa akong sakyanan. Isira ko na ni. Nindot ang kwarto. Maayong pagkapreparar.
Mao di ay nga naghinubra ang ilang sapi tungod di ay sa ilang negosyong iligal. Pagkaluoy sa mga bata. Kinahanglan nga dili ko makatuog. Paaboton ko nga makatext si Cherry ug Achilles human sila makakuha og mga litrato. Oy. Ang kontak kong pulis. Hello. Ni anak ko, sir. Okay. Salamat nga andam na di ay mo. May duha ka bata nga akong kuyog karon. Sila ang maabli sa gate kung ready na mo nga mo raid. Okay. Sige, sir. Bye. Oh. Unsa ron? Murag ang pultahan ining akong kwarto. Murag gidukduk og martilyo. Dili na maabli. Usay buti pasabot ini. Binuang na ni. Tawgon ko si Madam Doria. Ilang gilansangan ang pultahan. Sa ato pa, may dautan silang plano nako. Salamat, Divino. Dili na siya makagawas pa. Siya na tingali ng nanawag. Wa kagid masayo. Hello? Usay buti pasabot ni Madam Doria. Nganong gipalansangan mo ang pultahan sa kwarto? Miss Claros, dili pa dahil mo masabot? Angay lang, tungod kay traidor ka. Isulti na sa imong kaugalingon. Kay ikaw ang angayan anang taytula. Ikaw ang tinuod nga traidor. Tigpakaaron ingnon. Unya da ito, yawanon ang mga kalihukan mo. Hello? Oy! Uy! Jeric! Oh, Oh! sige hagod na yung mga mata. Karon pa mo makakita gwapo. Punyeta ka! Dugmukong taka! Divino, kopti siya! Kaya ako yung regalo ninyo. Ha? O sa kalito nga bindita para ninyo ni. Ay! Oy! Say! Giday nga, may duminar na sa imong lawas sa gawang sa lawa. Tungod kay, may aso ka, Madam Doria! Tabangi ko, Oy! Divino! Ni aso ka, Doria! Nganong nagbarog ka man lang diha! Kini pa, Madam. Ayaw! Ala! Oy! Pero sa riyuhan, imo na ni. Sa mo sa riyuhan! Padagay mga pulis naghan kaayo. Unsa! Unsa! Ilang kiri, kinig sa kumpahanan. Unsa! Oy! Hoy! Hungog ka, Divino! Nabiya ka lang! Sir, hawat ako! Sir! Hoy! Asa mo! Madam, panahon na nga imong bayaran ang imong mga sa. Sir! Biyara si Madam Doria. Si Sir Divino, nakasibat. Gikan ka ron. Luwasan mo mga bata. Mahibalik na ka boss niyo mga ginikanan. Pagkagawas ka na, ma'am. Salamat. Ikaw ba to si Agua? Oh, ma'am. Tana, kaya paabot sila sa gawas. Okay ka lang? Okay ako. Sapa diha, oy. Ganina pa jukas diskuhan. Huwag yun ka malingaw. Liana Zel, di gyud ka magmalipayon kung ipatigpabaw mo ang imong karbo. May ka lang manambag nako, pero ikaw? Usaon ko man. Ngawa naman siya magpakita na ako. Tingalit na busy. Naibaw ka na. Nga may gipanid-an gong kaawa kita. Ani anata? Uy! Sandra? Tanaw na naa sa pultahan sa imong unit. Ni lagi ka? Bila ko muapas ka? Abli din ang pultahan. Dali! Noon sa kaway gipaningot magkagmaayo. Sa sulat na magsulti. Sige na!
Sa pinahita po. Giraid ang bahay sa gupanan. Unsa? Mauna, Maayo ra. Ang mga bata, sir. nakuha na sa mga pulis ang mga bata ug si Doria. Tuwa ila gidakop kay di naman makagamit sa iyang gahom tungod kay gibubuan siya ni Jeric ug bindita. Gibinditahan siya. Si Jeric? Oo, sila si Jeric. Ug si Miss Claros ang misulti sa mga kapulisan bahin sa sagupanan ni Doria. Sa ato pa nga, gipangita ka na ron sa mga pulis. Oo, pero dagan ko connection. Di sila makabasta-basta pagdakop ka na ako. Wa ba dito si Achilles? Sila kaubana. Tanawon ta sa telebisyon. Naaparon kay gipistahan karon gabiuna sa mga taga-media ang bahay sa gupanan. Si Katang Ma'am Hilda. Leroy. Ma'am, awa. Hasta newspaper. Naaka sa headline. Gabi pa sa nga. Live nga kabirin sa telebisyon ba? Telebisyon naman ako. Telebisyon! Ay, sikat na kayo ka, ma'am. Kay ikaw ang nakadiscover sa kabuang ni Madam Doria o Sir Riveno. Ha? Magalayon ko nuhay. Matinabangon ko nuhay. Di ito, mga kriminal. Sila day ang mga utok sa mga nanguwang bata. Ba, sus, grabe. Ay, ang tinuod, dili magyud ako ang angay unta nga naa diha sa mga balita. Kundili sila si Jeric ug Achilles. Uy, asa naman to sila? Oh, wala ito mananghit ni mo, ma'am. Husto. Pero miingon raman nga may adtuon sila. Wa man magklaro kung unsa. Pasay din lang tong duha, ma'am, oy. Wa na may mangidnap og mga bata. Mupauli na lang ko sa amo, Sandra. Lianizel, nga naman. Isugot naman si Tivino nga ikaw una ang mupuyo din sa kondo, mentras to ami sa Hong Kong. Kadiyot naman sa mi dito pa. Igura ba yung manuroy dito? Mong ikaw, din ka lang una, ha? Mupauli lang gid ko. Lianizel. Parang di sa 1 Pavilion, Nay. Litio. Uy, Achilles. Tanawan ng bago pang migawa sa labi. Sila na sila. Mag-jeep na lang ko pa sa terminal sa bus. Okay. Oy, Jeric! Gali kag bag. Asa man ka? Mupauli na ko sa amo. Uy, congrats ha. Imog yung napapreso si Madam Doria. Kana, tungod ni Achilles. Ni Asia? Naraw? Pwede mo ba si Jeric sa inyo? Kamu, kung gusto mo. Gusto gayo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!